Sige na bam, sige na. Magpatuli lagi ta kay sayang kayo ang tinki. Usa pa magsige tag ana-ana pati ng bahua oh. Oh, singingan. Uy, yung bulabog ko diri. Say bulabog oy. Alas bi nga ana-ana to wala wala lami eh, kay baho kay nang imuha. Need na jud ka magpatuli usa pa pud tinki. Tinki sayang kayo. Kita man 10K. Uy, yung pakauwab. Diyos, di mawaha to dyan ton. Alas bag magbuwag ta kaysa magpatuli ka magpili. Sige, patuloy na lang ko eh. Gani na dali na. Uy, bay! May seryo! Patuloy ta, bay. Nawi 10K. Uy. Ay, Uy, patuloy. ay, saba di ba? Wala ba kibaw diri nga akong tuli ba? Kita rin itong duha. Ko hindi ko patuli lagi. Pala ro yung 10K nimo diya. Ano, di masakit. Ay, di sakit. Ay, lagi. Bay, kay ko. Paminaw sa ba? Ingo-ingo ka. Dili diri. Ingo-ingo ka di sakit nya ha. Basti guwang pam gani ka na ako hantod karon wa mo gani ka nagpatuli. Oh, Maayo man na ako'y kuyog pero di ko sakitan. pala ori ka di lagi ko. Kami mga mong, mga mong man ka. Kuyog mo na ko. Ikaw ba sige magkuan dali ikaw man akong patuli nga mga mong pamangka. Pasensya na kay ka. Oh. There's a lot of things here going on eh. Oh, we met there. Over there. Ina, dali ba? Asa mong kuta titi? Dali, oy. Biskot ito, ha na. Oy, ano ta? Magpatuloy lagi ko. Magpatuli? Oh, magpatuloy lagi ko. Wow, hipitit, magpatuli. Samantalang sa una, maluya pa ko maluya ko binunlot. Thank you, Lord! Makatilanan niyo kong tuli! Tila na jud ka. Magpatuloy. Kuyog ko. Tara, kuyog ko. Dali. Mira, mira. Nasib, nasib. You, I'm already single and I Pre. Ngum ka Uy, pre. tara, tara. Asam ta? Patuli. Dili lagi ko patuli lagi pre. Giingan ako ana. I call you back later. Dili lagi ko magpatuli lagi pre naunsa man ka. Magpatuli lagi ta. Tara, magkuyog ta. Kuyog ta. Di Kuyog lagi ta. ko sakit lagi kay na. Na, pagpatuli ka ta kay ang mutuli katong ex mo gwapa kayo. Doktor na. Ista ko. Tara. Asa to? Asa to kong ex? Daghan kong ex. Katong gwapa, may pinakagwapa, wala laing ex mo nga gwapa, maura. Di puro na sa gwapa. Di katong yung gwapa doktor na, gwapa kayo. Na, Doktor kuyog na? ta. Kuyog ta kay apit patuli. Na, Di lang ko patuli lagi pre pero moadto mo kuyog lang ko nimo. kuyog ka. Ano kuyog ka? Dito lang ko mo decide magpatuli ba kog di. Tanaw ka sa ulok. Dili oy. Ngano taong tanaw ko ulok. Tara ba ko nimo sa una nga. Naam ko'y ulok. Ono dugay ka kauyab kay atik rin mo yab Puro kay ganito. pasil bayot ka. Puro mo ganito gwapa. Moadto ra ko pre. Kay mo tan-aw ko kinsa na nga ex nako kay Tara wa. tara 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 si tara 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 ba. Kuyog mo. Okay. Dali na saryo. Wow. Kuyog ko natural. Unsa man ang imuha dok? Mura mag-inigat naman ang imuha dok. Ay, sige. Angal dira, ma'am. Ako rabi, doktor. Ay, pagbuot diha, ma'am. Ay ay kapar kong gahi dok. Nganong apil mo na di ana dok? Ako gita na akong nabay sakit-sakit. Giganahan jud ka. Uloy. Ay, gahi. Ay, oh, ay, paggahi ba? Ay, paggahi. Dok. Sige, gahi ron. Gahi ron. Gahi ron. Ah, na, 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 na. Tangi na, na. guys dok. Gahi dok. Boy, ice, kanila. Bato lang. Agay. Agay dok. Agay dok. Agay dok. Dok. Matay dok. Guniti, guniti, guniti. Ah, nakuha man na dok. Di kay... Gahi man ko, gahi kayo. Tinawag. Ay dok. Nawala ko. Guniti, guniti mo ba na, guniti. Ha? Agay kayo. Agay dok nangalak. Agay. Dok di naman. Man na dok. Ay ba. Ako sa ikuan ha. Ayaw tanaw lab. Ay tanaw. Ay na, pag, pag short lang. Okay na na. Ha. Ay, gabot dito sa balay ha. Pag saninag ka ng tag-as. Sa loob ba tong sanina sa imong lola? Lola. Oh. Tinigay dok di pa ni pidi kontira. Ah, ah, sige, ikaw ikaw ba? Ikaw, dalhan na dito. Kita nilas to. Agay. Agay. A few minutes later. Pre. Ako'y una pre. Uy, what's up? si Sari may mauna nga kita ganihan. Dali man ta. Hibuon Mauna ka na- lang ko ni mo tito oy. Tiguang na bitaw ka, dapat sa Sari papuyo ko ka. Pre! Pre! Ano ka, oy? Magpatuli na ko, pre. Patuloy ka? Ako'y una. Oh. Kayo na? Sir? Jisa. Sir? Jisa. Sir? Jisa. Sir? Jisa. Sir? Jisa. Dok, Ah, sir, magpatuloy na siya? Patuli ko. patuloy, Dok. Ako sad, patuloy ko. Ay, siya una. O, si sila na kay... Musta naman ka, ex? Okay ra. Ay. Okay ra ka? Okay ra ko. Nga okay ra ka. Oo. Next day. Baga kay ni Signaw? Mo di. Baga kay ni Signaw. Tanawa mo itsura oh, nya mo mo pa'y magbinuang. Siya pa'y nakibuwag nako. Baga man, Dok, gamay. Ngano nakibuwag ka nako? Ha? Dali, dali, dali. Paduol. Sugod na, tuloy ka, Paduol. kay sumigod ako ba? Paduol, dali. Hubuan, pulol. Hubuan, pulol. Hubua. Hubua, hubua. Hubua. Gahi man, Dok. Oh, gahi. Grabe ako ng sarili ko. Balon lagi na. Oh, basta sige kag tiglom sa kanang loud. Tulian ako. Sige, pero... Ayaw gahia ba? Ayaw gahia. Ayaw sigtutok sa akong yutots kay wala man ni sulod. Wala man ko'y tutsoy. Bitaw, mura ra gyapon sa una, brara gihapon. Mura gyapon munggos. Dok, sorry sa kana, Dok. Sorry ka na ba? Nama isuod Ay, na. wala. Ako la'y bahala. Ikay, doktor? Sorry, sorry, Dok. Sige, Dok. Oh, pagpuyo din na. Kalma. Pagtanaw lang. Lagi ka na ko. Naglagot ko ani niya kay ex ni nako. Baydor kayo. Bati pag lang. Dok, ang gahi, Dok. Pati gahi ay. Nawat ha? Ay, gahi aba. Gahi mo gahi dyan mo gahi. Pahumuka ba? Dili man ako na siya kontrolado. Siya ra man na diha ang kontrol. Ah, wait lang ha. Wait lang. Ako tanawag na pa, Okay ra napay ka. sakit. Okay ra ka, pre. Okay ra ko, pre. Basin na ka. HBI ka. HBI. Uso ng HBI. Wala gyud ka pre sakit, pre, no? Walay Wala kayo, sakit, pre ay. Hindi mo Ah, may maklaro. sakit. Oh, may sakit. Walay sakit Di ay. mo dungog, Dok. Di mo Ay, dungog ang nakita pitik sa ana, Dok. Na balabtik ba mo ana? Walay heartbeat. Ayaw, pahumuka, Mandir- pahumuka. heartbeat. Pahumuka. Excited mo, pre, no? Butong, pre. Di ka butong. Nagsigig tisngi. Wala siya sakit eh. Ah, sugod na, Dok. Ah, nagsugod na. Ah. Bilib kay kunin mo sa iyo ba? Ikatulo na mga Kaya wala ng ka dukduk. sakit eh. Adayon lang, Dok. Eh. Gwapaha gyapon nimo di sa no. Ing gwapa kag samot nga doktor na ka sa mga ulok. Wala juga sakit eh, sir. Wala may sakit. Naunsa naman na dok na nadugmok na lagi ng uho dok. Dili man natuli Ito, lagi kuya, man wala na, dok. pre. Unsa na? Ako Ay, nang sus. putlo ni mo, ha? Mm. Putla lang. Igagot ko, ani, kay pati naman baydura. Mingawi ako nimo. Ah, katong kita pa, pila may kabuok. Di mara. Lima, lima lah. Gunitin ni imong migo. Ah. Okay ra ka, pre. Okay ra ko pre. Putol na, pre. Ha? Nagsige kag busy na. Kilok man. Pwede na siya sakit eh. Ikaw ra gyud gituloy, pre. Namanhid na ko sugad nawala Kaya ka. makadawat sa 10,000 na, pre. Dili 100 ni pre. Sige, Dok. Dili man Sige, na po, bukog sa sige, baboy sige. dok. Itadtad na nimo Ano dok. kay sige Putla pa lang siya na, dok, eh. busy. Rambe buwan, Dok ba? Katunga na lagi na nabilin dok. Bitay na mga Sige. Gamay na lang Giunsa parang man na nimo dok. Gamay na lang po kung parang pukli. Gipraktisa na nimo dok. Di, gituyo jud tikag hinahinayon tikag Ang ulok, ang ulok pre ba? Hapit na matangtang. Oo naman lang na wanay look. Sa lang, okay ra gamay Wala lang. kay gamay dok, yung nga katawa dok. Oo na lang kung tanan. Magbitay na lang, pre. Utda na lang na dok, naikog pa man ka. Dok, imo na remembrance ang ulok, Dok. Isabit na sa inyo ang pultahan dok pa para wag Pwede tayong na- mga malas dok Pwede pa. na humabak. Dala na imong. Pwede na humabak, oy. Dala dala na imong migo. Nga wala na may ulok, hukog na, sara. Sagtain na siya kay baydor kay na siya. Tarong nga, pre. Adto dito, wala kay babay. Usa na ni gamito nimo. Bita na pultahan sa imong kwarto dok. Wag tang sa mga malas dok. Okay ra, wala na may ulok. Balik ka ko diha dok, umutubo na balik.